Duha ka individual arestado sa anti-drugs operation sa Koronadal City. Usa niini babae nga kaning magtutudlo sa usa ka pampublikong tulungaan. Nalakip sa regional target list ang maong duha ka suspect kung asa ang usa, 43 anyos nga babaeng kaning magtutudlo sa high school sa usa ka pampublikong tulungaan sa South Cotabato. Samtang ang laing kaubanan niini 60 anyos nga lalaking taga Koronadal City. Nadakpan ang duwa sa joint anti-drug operation mag-alas 12 sa udto niadtong Miyerkules sa balay sa lalaking senior citizen sa Purok Bonifacio, Barangay Concepcion, Koronadal City, South Cotabato. Sumala sa PDEA 12, ikatulong nga nasikop sa kasong drug trafficking ang senior citizen nga suspect. Samtang ang babaeng suspect nag-awol sa trabaho. Nakuha gikan kanila ang 18 ka sachet sa gituwang shabu nga nagkantidad og kapin 374,000 pesos ug ubang drug paraphernalia. Mag-atubang ang duwa sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala na sila mihatag og pahayag.